Hi, naana po ta karon para mag-review sa usa ka smartphone gikan sa Realme. Ako si Cole and you're watching Column. Naata karon para mag-review sa usa ka smartphone gikan sa Realme na launch ni siya this year lang, I guess in March 2022, not sure. So drop your comments down below if kiba mo kano sa. But what we have is the Realme 9 Pro 5G. Para ligit 5G na ligit. Napadali 5G nya Pro diha. Then nasa box sa atong Realme 9 Pro kay ang Snapdragon 695 5G processor, naatay 64 megapixel nightscape camera o 120Hz ultra smooth display o 5000 mAh massive battery. Mao na siya nakabutang diri sa luyo sa atong box. So okay, ligit ni nga 5G Realme 9 Pro. Alright, na to karon ang box. So nindot kayo ang design sa box na yellow, orange, sabay yellow and black. Black, yellow and black. So quick unboxing. Grabe. Okay. Right. So naatay, let's embrace a new journey. So kung magbag-o magsugod ani niya as your relationship niya, pwede kayo. So sud kay naa dayon ang SIM ejector tool, ang quick start guide o ang important information, which is important pero wala ra gibasa. So datay there is smoke but gel the case nga color grayish black. So tara nindot kay giapilan nila og cover case plastic sa gel case na, sorry. Okay, now sunod na dayon ang cellphone, makita rin nato. So nya na ato na hubuan ron. Next kay naatay ang 33 watts charging brick, which is a downgrade from previous nga sa phone or sa Realme 8 Pro. Kay dako-dako daw tuog kanang wattage, I think 50. Unata included ang type C cable sa Realme 9 Pro 5G. Now outside sa atong box karon ato nang birahan, buan na din nato. So wala na line sod, maora to, walay free and other accessories kung sa ba, maora to, free. Now the design, so mo ni siya ang color nga aurora green. So as you can see, right sa center na makita naman siya muro siya. So nindot lugay siya ang color, but pili na ko bet siguro ang inani nga color. I'm more on sa black siguro or sa blue. Pero kani nindot na siya nga design, plain finish pero polycarbonate plastic ni, including sa frame. Dili siya stainless design ang atong frame. So camera bump, dako sa gayog camera bump. Sama na nato dara. So if imo niya nag-laid nimo sa flat surface, medyo wobble siya if ever magtan-aw gigag video or something nga YouTube or movies. Now on the right side naatay atong volume rocker, which is right top sa middle sa cellphone, top middle, then top part. Gamay ra kayo. So easy ra access if mag-adjust o kanang volume or if mag-take og screenshot. So ibang ubos na gyapon atong volume ka lang sa saksakanan sa headphone jack, atong type C speaker grills. Now another mic na sa ubos, then na si mic na po sa ubos. Then alright, naatay punch hole design dira. Medyo gamay siya, pero dako klaro gihapon siya if medyo kuan gay sa mata, kanang makita dayon nimo ba if ever magtanaw ka sa cellphone nimo.
Now unsa pa sa design, curvy edge ni siya nga design. Now ato i-try og open para makita nimo ang display dara. So ang chin gamay ra ni siya, no, medyo slightly dako ang chin sa ubos, og ang dire sa ubos kay medyo same na siya sa sides nga chin. So nindot siya og display, naa ni siya ay 6.6 inch Full HD Plus IPS LCD, ano si IPS display o 1080p resolution na niya. So out of the box sa kaning phone natay feature 120 hertz refresh rate o 400 ppi nga kung nakasagawas para sa brightness niya. Dili kay siya ingong klaro if ever you're on a direct sunlight and nakakay din check like videos or nakaya text or chat and sa ba na messenger. So medyo suwaw siya. Now for 120 refresh rate, so pwede ni siya nga ma-switch into like 90, 60 ata sa iyang refresh rate if I'm correct. So correct na lang ko sa comment section below. And unsa pa na to dere, sa display naatay option sa display for night mode, which is very nindot nga feature sa atong Realme 9 Pro 5G. As you can see, ma-change to black or dark mode, black mode. Then dara light mode. So nindot na siya. So adto ta balik sa ato ang refresh rate, as you can see, dara 60. So pwede ka mag 120 hertz or auto select. So depende on your preference, but dili kay na nimo siya ma-notice if ever na kanimo palitong na cellphone kay sabab more on adto na siya magawa sa imong like the user interaction. Unlike kanang sa mag-game ka sa like mga higher brands, hindi siya sa dili siya entry level, but it's mid-range smartphone here in the Philippines. Pero okay na kaya na siya as a cellphone. Very bright. Kung mag-check ka og video, let's try lala. Very ang na klaro ba kaninyo? But nindot na siya. Pagtanaw kag video, noticeable kayo ang ihang mga ang colors, ang color reproduction, ang dark edges and shadows. Very neat gyapon kayo siya. Clean looking ni siya nga smartphone. It's sa kaning price point. So unsa pa, night mode, other features ani nga phone. Usa po day, so this is basically like downgrade sa previous nga phone kay this has the Snapdragon nga 695 unlike sa previous Snapdragon chipset, unlike sa previous, pero added feature ani niya kay ang 5G capabilities sa atong Snapdragon 695 SoC. Now ang napunta out of the box kay ang Adreno 619 GPU o natay 8 gig of RAM and 128 gig of storage, which is expandable siya. Kaya napunta yung hybrid SIM card tray, hybrid slot dere sa kilid. So it's up to you. Mostly karon kay wala mo kayo nagamit og micro SD card sa phone. I don't know, comment down below if you're still using the micro SD card. Ako kay wala man, biling kay na ako siya use nowadays as a consumer sa cellphone. Then moving on, equipped ni siya og Realme UI version 3.0 o ang Android 12 since latest na phone. So na yung mga added features sa Android 12 which is wala sa Android 11, diba? So next, ano pa may sunod? Okay, manamang kita diha.
So adto na ta sa atong camera module. Ato i-open itong camera be. Testing na punta. Oh. Ay bali. Testing na punta. Tara. Video out of a video. Okay. Check. Oh, diba? Clean, nice looking phone. Kung ako lang mogamit ko ani siya as daily driver siguro na ako adlaw-adlaw nga paggamit. Di kaya ni. And last kuan ang atong camera module kay naanay triple camera setup. Ang pinaka main camera is the 64 megapixel camera. Na siya night mode. Na siya night mode, street mode, unsa man mga street photographer ka, pwede kayo ni. But in the middle lang siguro dili kay siya ingon nga grabe like sa kanang mga higher end smartphone devices nya. Usa na pud tay ang atong ultra wide 8 megapixel camera o ang 2 megapixel macro lens camera. So next atong front cam kay mo ni siya 16 megapixel camera sa front cam o front cam test na punta the usual o diba sa na naligo nanapoy naligo diba hi. So for me nindot na ni siya. If ever you're looking for a mid-range smartphone, na may atong Snapdragon 695 which is well downgrade siya but optimization wise naay gipang usab ani ang Realme which is I've heard nga nindot na siya ang to benchmark. So when it comes to gaming and diba grabe kayo paspas when it comes to the refresh rate and also the gaming kay very decent kung gamer ka. So I think nakuha ni mo si Doggy ani ata itong last time months before ngayang gi-review na siya, quick review sa release sa Realme 9 Pro 5G. And so that's all for the price. Kani siya kay naani ang ato ang 8 gig and 128 gig storage. So it's 16,990 for retail price. I'm not sure sa online if na ba sila mga like vouchers or promotion available, but check Lazada siguro. I'm sure na kay makita dito. Now, unsa pa man if none anything wala na, unsa ba to English okay, klaro. So I think wala na mao ra to tanan ato ang for today's review and unboxing quick unboxing review. Okay, muna. Then this unsa pa man ay nang tatagpati gamay ni. Ba. And thank you so more than thank you so much for watching Colom. This is Col again. Please do subscribe my channel, please support my channel Colom and watch my other videos para man pod nga pohon in the future maka-review pataglain mga devices o other gadgets if available or if tag opportunities sa other brands nga atong ma-review. Then thank you for watching. See you next week or kung naman gani next week, see you soon if naman kita i-review, and goodbye.